Historyang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Maayong adlaw sa tanang mga nagsubay sa historyang kahadlukan. Palihog itago lang ko sa pangalan nga Mayet. Usa ko ka call center agent ug kining akong istoryang kahadlukan nga i-share sa inyo ha. Nahitabo kini pre-pandemic last 2019 lang gyud. Goal kaayo ko ato nga panahon kay nisugod na og ka-istrikto ug nagpanik na tungod lagi sa pagbuto sa coronavirus sa China. Ug kami sa akong gisudlan nga BPO company, nagpalakang dayon og memorandum ang HR department kung magstay in ba mi sa company o mag-work from home na lang. Aduna di ay ko'y anak, single mom di ay ko, ug aron makahatag ko og oras sa akong anak para sa health and security sa akong ginikanan, nipili ko sa work from home nga basis. Nipasalig ang kumpanya nga sila'y mag-provide sa laptop ug bayad sa internet basta makapangita lang daw miyong stable nga internet connection. Human ko mipirma sa memo sa office namo, mi pauli dayon ko og diha dayon mi kontak og internet service provider para sa pagpa-install sa internet dinhi sa amuha unya. Di na lang nako i-mention kung unsa nga service provider. Buntag na to sa Sabado nga nakakontak og agent dahil ni Pasko via online para sa requirements o sa personal infos pod ug ang address pod sa ako ang lugar. Nagka-okay mi ug niingon ang agent nga magpaabot lang daw ko sa tawag kay naaray manawag nga tig-install ug i-check ang amuang dapit. Pagkasunod simana na ko ana natawagan og adlaw na tong Lunes, mga alas 10 to sa buntag. Nakadawat ko og tawag, ngita kini sa ako ang address. Dali-dali ko nitubag sa tawag ug nagkaistorya mi og nagpaila kini. Ma'am, naan ko sa imong address nga giingon. Pwede ka makagawas aron magkita ta ug magasinabot pud og asa ilatag ang wire paingon sa inyo ha. Tingog sa kalalaki. Sige, mugawas ako, kadali lang ha. Tubag na ko. Migawas gyud dayod ko ato ug mao tong nagkaabot mi sa gawas nga bahin sa unahan sa amuang gate. Bali ang amua, compound di ay ni, ya before ka makaabot sa amua, napay mga balay sa amuang mga paryente. Og nakita nako sa unahan ang usa ka lalaki nagsulob og jacket nga naay name sa usa ka ilado nga network nga nagunit sa iyang cellphone. Ug mao tong nagkaistoryahanay mi personal ug nagkasabot mi og asa pod ang mga cable wire si Agi. Ma'am, Jason di akong pangalan. Basin sa Merkules ma'am, ma-install na niya namo kuyog ang akong mga kauban dala sa router ug telepono. Anaad niya. Sige sir, kung masayo, mas maayo gid sir. Paning kumuti lang ninyo ha para sa ako ang work lagi. Kasunod kita na lang nato pohon sir. Storya na ko kaniya. Sige ma'am. Ug mao to ni pauli na sila kay igo ra day sila miagi kay gikan pud silang nagtaod sa internet sa may unahan ug itan-aw ra day nila ug napabay nabilin nga slot sa box. Fast forward adlong Huwebes na to nga nakontak ko og balik. Maong wala sila makaanhi pag Miyerkules daw kay naa sila gitiwas anang pagabii ug nangayo sila og dispensa. Uban ni Jason ang iyang mga kauban sa trabaho, gisugdan na nilag linya ang wire gikan sa poste nga gikabiitan paingon sa amuang balay. Human ato, gitroubleshoot na nila ang laptop sa sulod ug gitanaw og gikusgon sa internet. Ug lipay kaayo ko kay at last naa nagyo internet. Kusog-kusog pod ang speed nga nahatag din nila. Kay sa akong nakita, namitra ang gi-require sa amuang kumpanya. Isip pahalipay nako kanila, gipalitan nako silag snacks nga saging o soft drinks. Ug pagkahuman gyud dayon, mi pauli na pod sila. Fast forward damta na to og tulo ka semana kapin. Nakabantay ko nga mihina ang internet ug usahay mawala-wala kini. Usahay pod lag kaayo, unya di ko ka-perform sa akong task duty. Kay lagi magka-errors ako ang system. Gisapot gyud ko ato, kinadaot ang akong performance. Sakto, nakahinumdum ko nga na-save pa dahi itong number sa nag-install nga nganlag Jason. Mao tong gitawagan gyud dayon ako siya aron mangayo ko og tabang. Apan wala kini motubag. Ug kay wala man siya motubag, i-text na lang ko kay padong na pod ko matug kay giduka na ko ato.
Mipaila ko sa iya nga ako si Mayet ug nangay ko og immediate nga response arong mabalik ang stable connection diri sa amoa. Mga alas 4 to sa hapon dihang nakamata ko ug nakadawat ko og text nga nag-ingon nga, "Hello ma'am, need pa na nimo itawag sa mong customer service aron mahimuan og report. Pero ako ra bahala diha ma'am, anahaon lang yati ka." Reply niya. The next day ato, nag-follow up ko og dayon ni tawag sa ako ang phone. Si Jason, anion daw ko niya sa amoa. Mitawag siya nako ato, pero nahibong ko sa iyang pagtawag diri nako. Bugnaw kaayo ang iyang inistoryahan, ug mura bitaw siya naa sa ilawom sa langob. Ug mikalit lang pagpanglimbawt akong balhibo, na dili man unta tugnaw atong panahona. Pasado mga alas 9 na to, naaninag nako si Jason sa layo nga bahin sa may gate namo. Ug nakita nako nag-cellphone kini. Miring ako ang cellphone ug kalit. "Ma'am, itan-aw ko sa imong internet kung okay na ba? Giayon nako sa may box ma'am." Tingog niya. Pagkadungog nako sa iyang tingog, mao ra gihapon akong nadunggan nga katong pagtawag niya. Ug mao tong misulod ko og balik sa amoa ug speed test nako ang internet connection nako. Maayo gani ni okay ang status paghuman sa pila ka speed test. Lipay kaayo ko. Dihang mogawas na unta ko aron sultihan ako si Jason. Nahibong ko nga nawala man siya kalit sa may gate. Nahibong lang yun ko nga nung kalit lang siyang kawala. Iadto pa nako siya sa may unahan. Wala na gyud nako siya makita ngadto. Magpasalamat pa man unta ko niya. Pagbalik na kong sulod sa balay, ako din gikuha akong phone kay lagi unta. Tawagan unta nako si Jason. Ug sa dihang na unknown number nga mitawag nako. "Hello, kinsa ni?" Pangutanan nako. "Hello, si Mamayet ni. Si Aldrin di ako ma'am. Ako ang moayo sa internet. Nadawat na namo ang imong report ma'am." "Wait sa sir ha, na okay naman akong internet sir. Ganihe naman ni Jason. Bag-o lang yun." Tubag nako niya. "Kinsa nga Jason ma'am?" Pangutanan niya. "Jason good nga nagtrabaho pud sa inyo ha." Tubag nako niya. "Ma'am, taysa ha, kay bulungan gud ana ma'am. Nga wala naman si Jason ma'am." "Unsay wala?" Nakapangutana ko sa iyang istorya. "Ma'am, patay naman si Jason kay nahulog kini sa iyang gisak-an. Unya na kurintihan mo hinungdan sa iyang kamatayon." Galit lang ko nga namugnaw pagkadungog sa gisulti sa lalaki nga akong nakastorya sa phone. Nili-ili ko sa gawas ug galit lang na akong nakita si Jason nga nisulpot kini diha sa may gates amoa. Isiga ang akong mata ug nakita nako siya nga nag-thumbs up sign at tubangan nako. Pasabot na nabuhat na ni Jason ang akong gi-request. Nag-smile siya, dihang gatan-aw siya nako. Akong gikurap ang akong mata ug nawala ra pud siya galit sa akong panan-aw. Naglisod kog tingog atong orasa ug ako na lang gibalibaran ang nitawag nako sa cellphone. Ay cancel na lang ang pag-ari niya kay okay naman pud ang ako ang internet. Ug nangutana ko kung sa gyud ka tinuod ang nahitabo sa kang Sir Jason. Ug confirm gyud ang balita, wala na gyud ay si Sir Jason. Nakalas gyud ang iyang kinabuhi diyang pagpanarbaho niya. Ako na untang i-review akong call history ug mga text akong phone. Kay nahibulong gyud ko kinsa man dito akong katawag nga bugnaw kaayong tingog. Nakuratan ko nga nahibong na wala na dito ang oras ug adlaw nga gitawag si Jason diri kanako. Bisan unsaon pa nako view sa history, wala na gyud. Dakong kahibulong nako ug gano og naunsa to. Giampo na lang nako si Jason nga unta ang iyang kalag mahiluna na. Ug dako kayo na kong pasalamat niya nga na okay ang akong internet. So far, smooth na ang akong pagpanarbaho. Ug kanimo Sir Jason, may rest in peace na lang sir. Usahay, di gyud ay matag-an kanus at ako haon. Maong tagamtamo nato ang kinabuhi, intras buhi pa. Live life to the fullest, together with our loved ones and especially with God. Ug dinhi na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagbasa sa akong horror story na experience. More power sa mga Bisaya ug natong mga Bisaya. Hasta pud sa Istoryang Kahadlukan YouTube channel.